lush green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 27, 2020, Monday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, Father Felix Purlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, Jacinta Patalinghug, Jose Protasio Lee, Gaco, Frances, Cynthia, Walter, Dejos, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Baby Jazz, Mr. Terones, Sheila Reyes, speedy healing of all COVID-19 positive
For Luis Tapiro, Susan de Guzman, Miley, Mariel Biason, Stephenson Lawas. For the successful operation of Asinta Patalinghug, continuous guidance and protection of Carmen Chudakay Pinili and family, Cappadocia Cala, Richie Ann Alburo and family, Con Contejano, Carmen Cristobal. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bibilio, and Amor Lee. For the safety of the people of La Carlota City, birthday of Sister Malen Priscilla and Marie Estelle. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Aurora Mahershan Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Maria Salome Lawas, Susain Ralios and family, Joven Fernando and family, 53rd birthday of Myla Hakalan, birthday of Carmen Cristobal, Phil Marie Villamora, Estela Años. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Rolando, Graciano, Stanislao Jr. and Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr. and the Third, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Higia, Michael Douglas, Milagros, Susette, Efimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Euphemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Henorato, Ruperta, Vitaliano, Crescenciana, Deo Gracias, Agustin, Albert, Celeste Llenos, Paulino, Teofista, Webina, Beneventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Senior, Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Danilo Castro, Guillermo Sr. and Jr., Marina, Rosalina, Romana, Norma, Salome, Conchita, Vicente Sr. and Jr., Nigel, Eddie Polo Sr., Ignacia, Emiliana, Carlos, Alma, Armando Fortus, Asim Omisibic, Eulohia, Alberto, Achilles, Agripina, Soledad Lorenzo, Crisanto Henogobis, Norma Galang, Gloria Atilio, Jesus, Roland, Bautista, Serbanda, Salvador, Mark, Perfecto, Josina, Agustina, Corazon, Ernie, Gloria, Presentacion, Remigio,
Tomasa, Placida, Crispolo, Quirino, Lorenzo Abellana, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apollonar Flores, Juan Sr., Emmanuel, Edmund, June, James, Honorita Ilaya Sr., Honorito Ilaya Sr., Alejandro, Nita, Simplicio, Florencia, Anita, Adrianita, Andres, Elizabeth, Eliseo, Remedios, Cesar, Roy, Pablita, Tranquilina, Hilario, Sosima, Vivencio, Ruperto, Ambrosio, Lidio, Rufo, Diosdado, Jose, Seferina, Willie, Pedro, Honorata, Demetrio, Vicenta, Riel, Wilfredo, Danilo, Luigi, Mary Jane, Roy, Tranquilino, Hilario, Filomena, Sebastian, Isabel, Sosima, Vivencio, Ruperto, Ambrosio, Diosdado, Lidio, Abelino, Rufo, Abe, Arturo, Alexin, Elsa, Patria, Juana Valencia, Richard, Philip Michael, William Sr. and Jr., Arlinda, Roy Francis, Tiffany, Maria, William Sr. and Jr., Arlinda, Roy Francis, Tiffany, Maria, J.R. Tejero, and Lario Lastimosa, Josie Ababa, Wilfreda Gadiano, Sergio, Cipriana, Clara, George, Jose, Rogelio Sr. and Jr., Marites, Lucia, Hilario, Ofelia, Pascuala, Angam, Senaida, Maximo, Olver, Abayap, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Reynaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabayle, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Pauso Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato and Yulina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Catalino Villaber, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Dorotea, Nita, Ismael, Juanito and Omi Cruz, Adela Terones. 40 days for the soul of Maximo Daclan. 8th-day Novena of Alex Yap. 7th-day Novena for the 40th day of Noel Serrano. 40 days of Armando Fortus. Death anniversary of Jerome Nomeran. All souls in purgatory, the forgotten souls and those who died of COVID-19, and first day Novena of Stephenson Lawas. Atong andamon ang atong kaglingon alang sa Santos na Misa. Palihog manindog. Kalipay
Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Jesucristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong buntag kanatong tanan, May buntag, Padre. lain nasad nga sambingay ang atong madungog sa atong misa karon. Ang sambingay sa liso, sa mustasa, ug sa ipagpatubo sa pan. So sa atong misa karon, atong kinitagaan og atong reflection. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay pag-ibig. Isugilon mo sayod ka man nakiling halaman Kaluyan nata kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos among amahan ug tigpanalipod. Kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay. Pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mo ganyong Jesucristo ang imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pagpalit og karsunsilyo nya lino aron akong isulob, apan dili kini ipahumod og tubig. Busa mipalit ako akog karsunsilyo ug gisulob ko kini. Unya misulti kanako pag-usab ang Ginoo. Lakaw ngadto sa suba sa Euphrates, ug hubua ka ng karsunsilyo, ug tagui didto sa lungag sa bato. Busa miadto ako sa suba sa Euphrates, ug gitaguan nako didto ang karsunsilyo. Wala madugay, gipabalik ako sa Ginoo sa suba sa Euphrates, aron pagkuha sa karsunsilyo. Busa mibalik ako, ug ako kining nakaplagan. Nadunot na kini, ug dili na magamit. Unya giingnan na usab ako sa Ginoo. Ingnon ko niining paglaglag ang garbo sa Huda ug sa Jerusalem.
Kining mga tawhana dautan, ug nagdumili sila pagpatalinghog sa akong mga pulong. Mga gahi gayud silag ulo, ug misamot ang ilang kadautan. Nagsimba ug nag-alagad sila sa mga Diyos-Diyos. Busa mahisama sila sa karsunsilyo nya nadunot, ug dili na magpulos. Ingon nga ang kuldon, ibaliktos sa hawak. Buot ko nga ang tanang katawhan sa Israel ug sa Huda, mukupot kanako pag-ayo. Ang tuyo ko, mao nga sila kaakong katawhan, ug magdayig ug magpasidungog kanako. Apan nagdumili sila sa pagtuman sa akong mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod ug sa kapungot alang sa iyang mga anak nga lalaki ug babaye. Hikalimtan nimo ang Diyos nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong naong kanila, miingon siya, ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagka mabalhinon nila nga kaliwat, mga anak nga mabudhion kaayo. Hikalimtan nimo ang Diyos nga naghimugso kanimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios, o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios. Palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga nasod. Hikalimtan nimo ang Diyos nga naghimugso kanimo. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugilon si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo o gipugas didto sa iyang uma. Ug sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kining nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa ipagpatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibok minasa. Si Jesus migamit ang mga sambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kundi pinagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang gingon sa propeta,
Mugamit ako og mga sambingay kung makigsulti ako kanila. Sugilinlan ko sila og mga butang nga wala pay mahibaloi sukad mabuhat ang kalibutan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, manglingkod palihog. Wala man tingali mustasa dinhi sa Pilipinas. Apan makumpara sa nato kini sama sa liso sa akasya. Gamay kaayo nga liso, apan inigtubo may mong usa ka dakong kahoy. Di na mga langgam manugdon, mapahulay ug managsalag. Unsa may mensahe, unsa may but pasabot nining sambingaya karon. It is a fact that life always begins from something small, but eventually grow into something big. Kasagaran kining sambingaya, kitandi kini sa pagtubo sa simbahan. Ato mabasa sa Biblia nga ang simbahan nagsugod og 12 ka ordinaryong mga tao. Apan suma sa statistics, 2010 statistics, karon after 2,000 years, ang mga Kristiyanos is about 2.3 billion. Gisag 12 ka buok, naimong 2.3 billion in 2,000 years. Ako, ikaw, kamo, mga liso kita sa mustasa. Ang pangutana, nahimubatang dako nga kahoy, di na mga langga mo tugpa diri kanato aron mo kaon, mo pahulay, magsalag sa atong mga sanga. Buti pasabot, nahimubatang dalangpanan sa atong isikataw aron sila motubo sa ilang pagtuo, makat-on sa mga maayong hiyas, mahimong source of inspiration sa paghimo sa kaayuhan sa uban. Sa mabata sa first Christian martyrs, the first centuries, nga tungod sa ilang pagkamartir, ang ilang dugo na himong binhi sa pagpadaghan sa mga Kristiyanos. Ang tuyo sa mga Romans sa ilang pagpatay sa mga Kristiyanos, mao ang pag-discourage nila sa pagsunod sa maong relihiyon aron dili sila mudaghan. Apan nabali ang hinuon ang resulta. Sa pulong ni Tertullian, the blood of martyrs became the seed of Christianity. Their courage, their good examples became an inspiration to the Christians to strengthen their faith. Sama sa simbahan, usahay makapangutana ta kinsa man tong una mga apostoles. Mga yano raman sila nga mga mangingisda o mag-uuma. Pantungod sa ilang hugot nga pagtuo kang Hesus, wala sila muhadlok, musangyaw sa pulong sa Diyos. Bisan pa sa tiliwala sa mga kalisod, mga pagtamay, pagbiay-biay, gani pagpakamatay. Ang ilang kinabuhi na himong inspiration sa mga katawhan. Mga niabot ta karon og 2.3 billion Christians out of 7 billion population of the world. Nasugilo na nako kining usa ka experience nako sa usa sa akong misa. Katong usa ka classmate nakong nahimong misyonero dito sa Thailand.
Ang Thailand baya o sa Buddhist country, may hapra ka sa kamot ang mga Kristiyanos. Apan pananglitan dito sa Bangkok, doon na may eskwelahan. Doon ay about 4,000 students. Apan ang Kristiyanos, mga 4% ra. Ang pangutana, nganong daghan man kaayo sila mga non-Christian students. Tungod kay they are offering good education, good values formation. Nahimo silang sama sa liso sa mustasa, na nidako og nahimong dalangpanan for good education and values formation. Nga walay lain kundili ang atong mga Christian values. Katong akong classmate, isip misyonero, ipadala siya sa usa ka layo kay mga probinsya. Ito na ray pipila ka mga Christian converts. Tuma pa siyang istorya, usahay mulakaw siya pila ka adlaw ngadto sa mga kabukiran o kaumahan aron lang pagbisita sa usa ka Kristiyanos nga pamilya. Dili gani community, pamilya ra. Kay lagi Pilipino sad siya, dili gyud siya sinati kaayo sa ilang lingwahe. Mao nga ang mga tao sad wala kayo motagad kaniya. Apan sama sa usa ka mustasa, liso sa mustasa, nag-organize siya og usa ka cooperative. Aron ang mga mag-uuma mas mukita pag maayo sa ilang mga lubi. Ipakataan niya maayong kabubuton ang mga tao, pagserbisyo, pagtabang, hangtod nga dihay mga tao, nganong utana kaniya, kinsa man ang imong Ginoo nga buutan magkakaayo. Ug didto nagsugod ang iyang evangelization. Nahimo siyang dako nga kahoy, di nanugpa ang mga langgam o nakaton o nakapahulay. Mga igsuon, mosad kini ang challenge sa atong ebanghelyo karon kanato. Sama unta kita sa usa ka liso sa mustasa. Din pinagi sa atong kinabuhi, sa atong mga panig-ingnan, sa atong kaayo, sa atong pagkamatinabangon. Mahimo kitang inspirasyon ngadto sa uban mga tao sa pagpuyo o sa pulong sa Diyos. Wala man tingali mga iyo ang Ginoo nga may tang mga martir sa masaunang panahon. Aron ta mahimong dakong punuan sa kahoy sa mustasa. Kundili ang atong pagtuman sa atong mga adlaw-adlaw nga buluhaton nga kinasing-kasing gayud nga maka-inspire pod sa uban sa pagsunod sa atong panig-ingnan. Next year, magsaulog kita sa 500 years of Christianity. Ang tahas nga gihatag sa atong simbahan dinhi sa Pilipinas mao ang re-evangelization. Tinuod daghan kaayong kita mga Kristiyanos, about 80%. But what we need is to be evangelized sa atong Christian faith. Kaya ambot pila ra kaha ang practicing Christians. Kita unta ang liso sa mustasa, nga mahimong kahoy, din mahimong dalangpanan, sumbanan sa Kristiyanos nga pagpuyo. Mahimutang re-evangelizers ngadto sa atong isig katao. Amen. Palihog manindog. Pag-aampo sa katawhan, sa mga suliran o kagulanan, ang Diyos lamang ang atong dalangpanan.
Mudangop kita karon kaniya sa walay pagduha-duha sa iyang dungog. Nga iyang dunggon ang ato mga pag-ampo ug maingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, nga naningkamot sa pagpatunhay sa kahapsay o kalinaw sa kalibutan, nga ang grasya sa Dios maghatag kaniya sa bunga sa iyang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nagkabangi nga mga sakop sa atong nasod, nga makita na nila ang panginahanglan sa mga katawhan ug mutagad ni ini diha sa pagtinabangay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa atong mga kaigsuunan, nga mipataliwan na nga ang grasya sa kaluwasan maila na pinaagi sa atong mga pag-ampo ug pagsakripisyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga grasya, timaan sa mong gugma, sa mupa ug santusa. Kining banog, kining lino, kinamasa kamot sa taon. Ang imong mga grasya, bungas among pangaliya, ihatag na kanamo, ulang himnong Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang kasakrisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Manindog palihog. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug nadla kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma,
Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang tanan ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos ang kahangkauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Tay ko nang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Ang luhod palihog. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabata, si Kristo, siya mubalik Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma,
Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagawom nga mahan diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang iyong kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you're already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kita tanan. Pagdinahalay kita, o kini ang suya, hatagan ang dilig, ang kinabuhi sa usag-usag. Pagdinahalay kita, imunta kini kinaiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang sukunya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahan, apan sa mga pobre madaog daugon ug hapon. Bisang sa unsang pagmatuod, kung magpabilin siyang ako, makakon siyang nakikatubang kang Jesus. Pagdinahalay kita, o kini ang suya, hatagan ang dilig, ang kinabuhi sa usag-usag. Pagdinahalay kita, imunta
manindog palihog. Magampo kita o Ginoo dawata ang sakramento nga nagasaulog sa bahandumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining saad, kining gasa sa iyang gugma, magdugan ta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo, ug manalangin kaninyo ang Dios ka makagawom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.